What's up mga kapasaway? Bilatibay, perfect! Katahom. Okay. So, mga kapasaway, no? Mga kabyanan, no? So, nag-order ako sang computer table. Computer table kay may surprise ko. Okay? Para wala makibot sa wala. May regalo ko siya. Okay? Muka perfect gini nga daan sa iya. So pagkatapos ma-deliver sa balay ang computer table, mabakal ko na sa computer kay handom na gid ni magka-computer sa. What? Karon na gito guys, magabot ang computer table sa balay. Madiretso ko doon sa baligyan computer, dira sa hindi ko lang pagambal ko ron, ay ko sa dingo yan, okay basi ko. Tani ko taga ako bla nila discount tao. Kay nang canvas na ko mo. Nag-canvas ako sa mga computer, baligyan computer na. Kaya muna ang pinaka namin nga nakita kung gingkatuan ko. Muna siya pinaka the best. Tani tagaan ko discount ba no? Para perfect bla. Katahom. Okay. So, ilang taon na karon guys pag-deliver? Ipakita ko sa inyo. Ay, sa! So what's up mga kapasaway, no? So nagabot ng order ko nga computer table bilatibaya. Na-disappoint ko kay nga ang order ko may itom nga ribite. Pero ang gin-deliver nila all white. Ti araw na all white dapat may itom na di sa itom ni tani ding nga kuano. Pero sige lang kay tungod nga misunderstanding siguro ang amon nga message nga mo ni Suryanay kag misinterpretation, misunderstanding. Okay? Perfect. Di okay lang may problema. Pero kuan Japon padayon Japon kay surprise ko ni gadan siya, ti regalo ko ni siya. Hipos lang ta. Ako na lang mo bras ang ribite nga itom. Gastuhan ko pag ini. Para perfect. Pero ko namin blas ang tsura nga may itom, so may puti. Okay so computer na lang boss kay gabi nagabihan sila kay nag-inulan layo pa sa daan si circumferential pa sa unan pa sila sa may kwan sa may larin siya. Okay ate sige na okay na fight sa. So what's up mga kapasaway no bilatibay. So nagabot na akon nga computer table no bisan na disappoint ko kay hindi among gin-deliver nila okay lang why problema. Subong mabakal na ta computer. Perfect. Okay lang ta. Okay ka na Mike? Go sa go. Perfect. Okay. Nakatatama bakal na computer kay surprise ko siya. Okay. Para malipay man sa wala kay handom yung gining magka-computer. Okay let's go Perfect. Hari na talapit na ta. Katahom. Malabay na ta sa backup sex. Backup sex. Mga tropa tada nga mga kapulisan da ka mga perfect nga mga single and ready to mingle. Okay. Labay lang ko So amuning ilang nga mga presyo na galupok may Ryzen 3 mga package na mga muna. Uli mo ate yung 400 sir? Mga 400? Okay wala nga ang bayos na ay naman bali ang keyboard to Asus gyapon. Okay. Pero so amuning akong ipili Ryzen 5 no? Kaya doon ka gamay mo na sa diferensya nila sang Ryzen 3 to Ryzen 5 na lang So what's up mga kapasaway no bilatibay. Perfect. So nakuha ko na ang bakal ko nga Ryzen 5 no malipay gini sa matyagang ko malipay gini sa kay ka perfect nga dan siya. Okay so puli na ta kay install na pa. Hindi ko galing kabalo mag-install, mangita lang ko kung sino kabalo mag-install. Okay? Perfect.
namiton ba? Oh. Namilan tawan bold nga HD ba? Mga milk blow ko mga cougar raw nan. Ano lang makita mo gid lang HD nga galanit-lanit gid ga lukot-lukot. So, what's up mga kapasaway, no? So, hari na ang ginahulat, ha? Perfect! So, hari na ginpa-sit up ko na sa Migo ko nga sagad mag-sit up sa computer, no? Kagari ginplastar ko na di sa kwarto kay para i-surprise ko sa iya makita iya na son bilat tibay lipay gini sa matchat lipay gini siya daw bilat tibay. Perfect! So, hari na sulod sa kwarto. Non, bilatibay ka tao naman, no. Ako, gibaklan ko na pang gaming na Scorpion na. Scorpion. Okay man ang sit up. Bilatibay, kampiyon ng mouse lain ang sit lente galupok hari ang iyang Scorpion nga sulod lanon nan mouse para ang iyang free nga dala nga keyboard. Okay, so lipay gini sa matsyag ko dugay maabot sa idaloon ko di sa kay i-surprise ko sa iya. Biltibay watch and learn. Okay